Mahatma Gandhi, miingon siya, when the law is unjust, it is right to disobey. Kung ang balaod daw, ang balaod, ila kining gisunod by letters, nang isa mga letra, pinaagi gayol sa matag sulat o nahisulat. Apan silang pagsunod sa maong balaod, diha sa mga litra o sa mga nasulat, kawang o kulang kini, kay wala ang unod niini. Wala gayon ang unsay naa sa nahisulod sa maong balaod. Para sa mga Pariseo, kini nagdapig lamang diha sa ilang kaugalingon sa maong mga balaod nun, apan nakahatag kini og inhustisya, dili manggiangayon ngadto sa uban. Muna yung pagtanaw nila nga nahisupak o gisupak sa atong Ginoong Hesukristo. O siguro, tungod kay wala may kaangayan, inhustisya man ang ginabuhat sa mga Pariseo, angayan lamang kini nga supakon. Natanaw nila nga nahisupak o kini daw nasupak sa Ginoo. Apan mingon ng Ginoo, wala ako nahisupak ni ini. Wala na ko gisalikway ang balaod ni Moises o mapagtulunan sa mga propeta. Kay ang balaod para sa atong Ginoong Kristo, dili balaod sa litra nga gituhuan sa mga Pariseo, kundi balaod sa gugma. The law of love. Mao nang ningon nga si Jesus diha sa Ebanghelyo, miari ako aron sa paghingpit niini to fulfill the law. And that law is the law of love. Gani mismo ang atong Kristo, He is the fulfillment of God's love to all of us humanity. Siya ang kahingpitan sa gugma sa Amahan, gugma sa Dios alang kanatong mga katawhan. Kaya ang gugma manggiangayon ay ang gugma para gayod sa tanan. May suon kung atong tan-awon unsa man kining gugmaha. Gugma sama sa gisutan ni San Pablo, siyang sulat ngadto, unang sulat ngadto sa taga Corinto, kapitulo 13 versikulo 7 ngadto sa 8, nganingon, love bears all things, hope all things, and believes all things. Ang gugma nga mopasan sa tanan, ang gugma nga mulaom sa tanan, ang gugma nga musalig sa tanan. Mao kini ang gugma sa atong Jesucristo, iyang gipasan ang tanan, iyang ipakita ang kalauman alang sa tanan, iyang pakita nga kining gugma kasaligan ug angay kitang musalig alang sa tanan. Kung naay gugma, pagkanindot di ay gaan na ipaglaom ug angay nga saligan. Magsuon diha sa unang pagbasa ato nadunggan nga gitudlo ni Moises ang balaod. O kiniti mailhan sa tanan nga mituman niini, kay ang mituman sa mga balaod mahimo ti mailhan diha sa pagkamaalamon o diha sa pagkamasinabuton. Kung sa ato pa, kung ang balaod nga gisgutan ni Moises sama usab sa balaod sa unod niini nga gisgutan sa atong Kristo nga balaod sa gugma, kung naay gugma, naay kaalam, naay panagsinabtanay. When the family is driven and governed by the law of love, I'm pretty sure that the family will be united, and the family, ang pamilya, managhiusa, managsinabtanay.
Kabantay mo kung ang pamilya dili na gani ginalala ug wala na gani gugma, balao sa gugma, pagkabugat sa matag usa, pagkagubot sa pamilya, walay panagsinabdanay. Pero ang pamilya kung naay gugma, bisag unsa ka bugat sa problema, kaan. Bisan na ay mga problema nga makapagubot unsahay sa hunahuna, apan magkasinabtanay. Muna sagaran kung wala kani gugma, mawala na ang gugma diha sa banaw asawa, bisan unsa pa kalami sa imong pagkaon, tab-ang parat. Bisa pag unsa ka nindot o sakto sa templa, sa kape o gatas man imong dalit nga sa imong asawa ba o sa imong bana ba, way lami, pait. Pero kung naay gugma, bisag walay lami, mingon kang lamia sa imong giluto oy. Lamia sa imong gitimpla nga kape oy. Nindot di ay kayo kung naay gugma, kung ang balaod sa gugma ang magdala o magtigbabaw labi na diha sa matag pamilya. Unya nindot kayo magsuon diha sa ebanghelyo nga gipadayon sa pagsulti sa atong Jesucristo. Ningon siya, busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Kung dili kita matuman sa balaod sa Ginoo, ug dili nato ni matudlo sa atong isig kaingon, iwit kita sa gingharian sa langit. Pagtuman sa balaod sa gugma, ug pagtudlo sa mga balaod sa gugma diha sa matag usa, ang sangputan niini mamahimong dako sa gingharian sa langit. Si Mahatma Gandhi ni padayon siya, love or the law of love has no bounds, is not bound in time and space. Ang balaod sa gugma dili walay boundary diha sa oras o panahon. Matag panahon, kada oras naagayod ang balaod sa gugma. Diha sa matag usa, labi na sa matag pamilya. Kung naa ang gugma, naa ang pagpinasayloay. Kagahapon, naghisgot sa pagpasaylo. Ngayon nangutana si Pedro ngadto sa atong Jesucristo, kapila man makasala ang akong sikatawo ug ako siyang pasayloon. Kapito ba? Mingon ang Dios, dili kapito, kapituag pito. Endless forgiveness. Tungod ug kung naa ang gugma. Kaya ang Ginoo nga nahigugma, wala po'y kinutuban ang iyang pasaylo. Kung naa di ay balaod sa gugma, if each one of us will be driven and governed with love and by love, we would also forgive. Makapasaylo. Kung naay gugma, naay pasaylo. Kung naay gugma, naay panagsinabtanay. Kung naay gugma, naay panaghiusa. Busa may suon, ato untang tumanon. Ang mando nga gisgutan ni Moises, ang mando nga gisutan sa atong Jesucristo, ang mando sa balaod sa gugma. Si San Agustin, miingon siya, to love God is the first in command. To love our brothers and sisters is the first in action. Ang pahigugma sa Ginoo mao unang mando sa
To love God is the first in command. Ang pahigugma sa atong isig katao may una nga mando sa buhat. Una nga buhat, first nga command o mando, apan diha sa buhat ipakita ang maong mando o sugo sa gugma nato sa atong Ginoo. Mailhan nato mga tinun-an nga kita hingpit nga tinun-an sa Ginoo kung naay gugma o balaod sa gugma sa matag usa. Ipakita nato kana diha sa atong binuhatan, labi na nining panahon sa Kwaresma. Manindog kitang tanan alang sa tilingbanon nga pagampo.